Hello guys. May bunta guys. Ano yung panahon na guys? Namahaw mi ini. Kauban sa kong mga anak guys. Nagtapok man yung higayon na guys kay pista man sa among lugar sa lungsod sa Valencia. Agaplano man ni guys o litson guys kay doon na may gitigana ni Mr. para sa halad Senior Santo Niño. Mo nang namahaw may ani kay aron makalihok-lihok nami sa amo ang pagabuhaton. Gandam na ko ani og dahon guys kay wa may butanganan og litson. Ipahapa lamang ang litson aning lamisa guys kay wa may laing kabutangan. Mo tong ahong giandam daan. Atong makita guys nga nagtapok sila ring dapita. Ang uban ani guys gahimog dugo-dugo. Gasindahan po sila og sum guys. Kini lagi mga laki kung magtapok na lagi naalagi ng mga pulutan. Ingon ani ilang gibuhat guys. Doon na may pagumangkon guys ni abot gikan sa Kalapi. Kini siya guys. O gani pong usa, ho po ni pag-umangkon ni ara po ni sa lungsod sa Valencia. Ang gatuyok guys, ako ang masamong si Mr. Maganti. Kay siya may master o kanang tuyok-tuyok sa among pamilya guys. Siya may makamao. Kini laging litson guys kung wa diha nindot kaayong hunahunaon pero naa na di nakaganahan mo kaon. Ang litson guys panit re angayan pero sa ilalom wa na. Pero kay nakahukom kami si Mr. nga maglitson penungod sa kapistahan ni Senior Santo Niño mao ni nga galitson jud siya guys. Pasalamat tas Ginoo kay niabot tag dugay nining kinabuhi. Sige day pag nag tuktok guys kung luto na ba gwapa. Imo maday ng testingan no. Wa mo kabaw ganang litson guys kung saon. Mo tong nitan-aw lagi ko nila sa ilang pag tuyok karon kung unsaon.
Guys, so pa ko manawag guys sa akong mga kauban guys sa pagpangaon. Ako una ang nanalangin guys. Akong gipangayo sa Ginoo ang pagpasalamat guys sa grasya panalangin gihatag niya kanamo. Uban sa kong pamilya guys nga niabot pa kami karong tuiga. Ug way mga kakulian. Siko pangagda nila guys, di man mo tuog mga ona. Ang gusto na ko nga sayo-sayo may mga on kay aron dili na gutom. Sayo pa alas 11 pam din guys, pero yaman akong mga ona mi kay aron dili bitaw kaayo kanang sirok. Kay ang makasirok kud kanang gipangkutasan na. Mo nang wag gihapon ni sila motuo guys, sige lang gihapon og panganganta. A few moments later. Anining time guys, nangaon nami guys, atul pod nga may pag-abot sa among mga pag-umangkon gikan sa kalaki guys. Mo yun yung mga pinanggang og pag-umangkon ni Bert. Miduaw sila sa pista sa ilang uyuan guys sa lungsod sa Valencia. Nalipay po nilang uyuan. Wah, ang kamot na damay tungod mo ni kubag. Mga puro babae ni guys, mga pag-umangkon ni Bert. Mga gwapa ra ba ni mga bajihan ni? Ha? Manong gila parang di mo man kubag na. Pe. Kamera. Okay na. Guwapo kung may kamera. Ano nilang kulmar ba? Ta. Wala ni ron isang sa ni Di gawas ato. Mala kay Pe. Dain, dali na dain. dala kay mapadoy pagsugod na mo. May pagsugod na to. Pe. Asi pe. Mar. Pe. Pe. Maturo ko kadto. Ay, salamat ka na Lisel. Sigo ara man to si Dor. Dali na. Eh. Ha? Yeah. Okay. Di po tama na dai. Ikaw. Stasyo. Dali na mo. Uy, dali mo mga pamangkin, dali na. Ano mo? Karne. Uy, di aman ay pusi undoy. Sige na, sige sa basta. Uy, dada plato deh. Munod eh. Oh. Oh, ano na? Saan to sila? Ibutan mo yung na. Ara ba ito yung kauban? Ha? Ibutan sa na sa gawas oh. Ayun. Asa laman ang lain mo buto ha kaya sig. Igo tama. Ara da. Asa na to sila si Arnilo ito ro? Tawag sila dudong. Si Papa ba? Si Mar, ba si Mar? Tawag si Papa ba? Ah, alas 12 na. As upload dai. Flow ang butch flow. Oy,
Atong kusina ron ha. Nabot na floor ko. Ganun na. Pikas. Dali naman. Kisa ba na? Hindi ko kaho. Tanong pinsan. Naglagbas din yung te. Isog kayo. Tumbag ba? Hindi ko kako na. Hi, good morning, Teddy Bear. Naglagbas. Ay, butang wala ban. Dali mo eh. Oh, dali. Nay plato. Dali. At Dapat pa sige ako. ako mo sa piko. Bukas pikas tingali kay. Ni ani na tumar. Wak na mo kaon ani. Kay Mo ba sa kay murag swak pikas ulit. Hanggang si Maricel. tuwain ko yun ni. Siyan. Yan. Kinsa man ni sini no? Oh. Asa kay sini yan eh. Kami waka. Amaw din eh. Pagturo kay mura si sini. Ay bagos kong naong. Kinsa man to? Kare? Kana. Hindi nga naman. Si Pani. Kain ko. Duty rin na to. Day, libutan na daron. Muhiwa na da. Ayo, wani. Ah, duty rin Ayay ni. Oo, day. Nakakon. Ikaw na. Di kami nagaw pa. Nakalahan. Unsa ra guna. Galing magsisa. Aso dito. Parang bigas. Ang ibidano kasi yung mama. Wala mo yung kauban sa luyo, day? Wala. Kasi natin dos, nakalimtan na. Sama na tanay kabito na ta. Ipagulo bilang ka mo. Sini. Asa si Marcel. Diba? Asa lagi ron? Ito ay uban GR ni. Tayo may mag-abot ng gawas GR. Ulod mo? Dili si Kuya te. Ay, si Bibir dahil te. Postikas pod. Diyan, yung tabang siya na magtuyok, anak. Insan. River. Ah, to speakers to. Atong ge. Pe, dali na pe. Mahawan dito. Kanang idan dito kay. To. Ang ganyan ba nga? Sila, say hi sila. Abilitihan mo dai kuno. Naman po yung birth na. Na, dali mo to kay gabi na. Lagi abilitihan mo dai nang nara mo. Tayo na kon. Ha? Tuyo ba? Suka? Ano ba? Tuyong suka. Na, lamisa na. Uy, kanang. Kami Ako, tuyo. wala. Ano mo? Saan magkaranig ka? Saan may ginuwat ni mo? Dami tuyo. Pakali ka. Kaya sa Lisa pa? Kinsa man na? Ano, Marcel? Ah, Waka, pahaway. ay, Manila, Manila. Lali ni ka noon. Na may Eh, tuyo plato rin, na. eh, plato. Kaya gumanit. May tuyo na. Uy, plato dito. Til. Si Dudong. Sa gawas. Wala ba? Tawag ate ka niya ang mga ano na. Ano ba ito? Hi guys. Lapor na pagkudano mo. Kada ko na pati ito. Ne? Duha dia tingog. Hi guys. Dai. Naka-open to yung mukha. Sino may taas mo daw sino mo. Sino mo hapsak. Patas na kami. Hapsak mo madugay re. Tunggan. Lanuwa lagi. Jan.
Kanang laki ba? Manong ano na tagay na plato? Ano, dungan tayo na ba? Tagay plato ba? Dungan tayo na ba? Gawa no. Patong gawas to. Mauwawa ko to. Ate. No. Dungan tayo. Pwede mo gawa. Tol. Niyo le kog na ba na pa rain na. Asa ka sa Si Oliver to pika, Pe! Di ba naman siguro na? Diyari. Dai. Ha? Asa mo to? Tuyo lagi na. Tagay ba? Tama na. Tama. Pe, asa man si Ife? Nakakarakan mo? Aw, di tay. Dada. Kalimutan mo nagbutang na ano. Pane? Dali, dali pa. Dali, dai. Urus ka. Dili ni mga anak. Kami mo. Bag. Mo na ito mo. Ay, atay man to. Na tuyo kay. Labugan yan. Ilang abi. Nagtibutan Dali sa amman. Mana jud mo? Mura na usan ni Ano na sa ni kinamagwagan kinamagwagan. Abaw na. Kani kay ko ama kani, kita kani, itong laki kita niya. Na? Ikuan eh. Bata pa ba ni sa una? Ah, sa una. Karong kanta ko naman. Sige, guwapo ko yan. Tuh, madana man yung pamarong deh. No, baca na segala kami deh. Ah, dito si Mar. Mati kay mahorang niyo din, no? Kinsa? Itong laki. Ipay na lang mo. Tayo mo na dali daw. Dala. Sige mo kay palit kan? Sen. Sembo palit. Tay buuyan yung mga bagyo man nagpindo bulinto. Lugar ba tong ubat kita? Dai likuran na ano pika sa. Dali na din. Ay, dali na. Lingkura. Hoy. To dali, god. Ah, ang pula rin dahil ina pug ka. Anining higayon na guys, nibalik ko sa nanay isang in kay mugawas nag ako mga bisita guys. Basin og dili niya ta ani mabayran. Mabidya ato ang abang ani guys. Human og kaon guys, ni balik din ko sa nanay isang in kay aron manguli na ni ang mga nangabang raba ani guys. Puno ra ba jud din taon mi ani? Wa na mi bakante guys, puno na ang among bay paabangan, daghan ang nangabang ani. Mao nang alisto jud ko ani mo bantay guys kay basin og dili ta ka kwarta. Mao ni ang adlaw sa kapistahan sa lungsod sa Valencia guys, mao na nga
Ako nagpasalamat sa inyong pagsilip sa ako mga videos ug ako moingon, bye-bye.